Mga mag-uuma sa Egbo sa Barangay Upper Inuman, lungsod sa Sindangan, mo-harvest na og dili moubos sa 800 kilos sa talong, matag harvest. Alang sa dugang detalye, dawato nato si Lori V. Kabili. Harvest Day na pud sa mga mag-uuma sa Igbo dinhi sa Barangay Upper Inuman, Sindangan. Dili maubos sa 800 kilos ang ilang mapupo, matag higayon nga sila mag-ani. Dili maubos sa 800 kilos sa talong ang abot sa 50 ka miyembro sa Upper Inuman Igbo Farmers Association sa lungsod sa Sindangan, matag higayon nga sila mag-harvest. Duha ka beses matag semana sila magpupo gikan sa usa ka ektarya nila nga talungan sa Igbo o enhanced gasang bahandianon sa umahan. Sa pagkakaroon human sa 8 ka higayon nga sila nakaani gikan dinhi, aduna nay 134,000 ka pesos nga pundo sa bangko ang ilang asosasyon. Samtang dili na usab problema ang pagbaligya sa ilang abot, sanglit kuhaon na sa komprador direkta gikan sa ilang umahan ang ilang produkto. Sumala ni Mr. Joliven Tuanda, presidente sa nasangpit nga asosasyon, nga dako ang pagpasalamat sa Igbo sa mga miyembro sa asosasyon kinsa nangandoy gyud nga makakwarta ilabi na karon sa panahon sa pandemya. Dako kay migpasalamat labi na sa atong panahon ron nga naatas pandemic. Ang mga farmers taon nangandoy gyud nga makakwarta. So niabot gid diri sa among barangay pinaagi sa iyang mga programa. O uban sa iyang mga teknisyan nga mao'y nagsigig subay na mo diri, nagtudlo. So kining tanan amo puning paningkamutan nga magpadayon ang maong programa ni gobernador diri sa among barangay. Si Mr. Ruel Culalho, ang komprador gikan sa Dipolog City, kinsa maoy nipalit sa tanang harvest sa talong sa Igbo sa Barangay Upper Inuman ni atong Hunyo 17, ang nagkanayon nga dakong tabang usab kanila isip komprador nga sa haduol na mopalit sa mga utanon nga ilang ibaligya. Kini matud niya iyang ibaligya sa Dipolog ingon man didto sa Cebu o Dumaguete. Sa harvest karon, moya kong kumprahon tanan, ibaligya ra pud nako Dipolog or Cebu, Dumaguete. Mura po niya mo ang panginabuhi aron ning mga utan sa among kinanglanon matag adlaw. Ug wala pang Igbo siguro di jud mi kakumprag daghan. Salamat po og dako nga sa akong pag-ari karon. Awa jud mi mapakyas. Ani jud ilang mga ipang-harvest. Ug sa nagdumala sa maong kapunungan, salamat kayo Gob Birtoy. Salamat kayo sa imong gihatag nga programa sa mga kabus. Daghang salamat na ing buntag. Nagpasalamat po si Barangay Kapitana Glenda Tuanda sa Igbo program sa kagamhanang probinsyal tungod kay sigunya dako kay kini og tabang ilabi na sa mga kababayen-an nga walay trabaho. Gibutyag pa niya nga nakabenepisyo pod ang katawhan sa Upper Inuman sa lain pa nga mga proyekto sa probinsya sa administrasyon ni Governor Uy. Kini nga mga proyekto naglangkob sa 2 kilometers ug 300 meters farm to market road concreting nga parehos nga mga barangay road. Gawas ni ana dugang ni Kapitana Tuanda nga daghang mga kabataan sa ilang barangay ang nakabenepisyo sa Provincial Youth Scholarship Program sa probinsya. Kaming taga Upper Inuman, dako kayo ang among pagpasalamat ni Governor Berto Uy ug kang Nanay Belen Uy sa ilahang pagmugna haning mao nga project Egbo. Usa ang Upper Inuman nakabenepisyo niini. Ug kini nga mao nga project dako kayo ang katabang, makatabang jud sa mga ilabi na sa mga kababayen-an nga walay trabaho. Ang mga kababayen-an kasagaran ang membro namo ini, so doon na sila ikaayuda sa ilahang mga bana nga mao ang pag-maintain, pagtrabaho sa among garden. Dili lang kini nga mao nga project nga Egbo ang nabenepisyo sa Upper Inuman, kundi ang farm to market road nga concreting jud iyahang gisemento. Gawas pa ang iyahang gihitabangan usab ko sa kanang gitukuran namo anang kalahi building. Iya kanang gipilingan niya. So basa ka na sa sauna karon makita nato ang building gani nga plastada na tungod pud kana sa iyang tabang. So gawas pa ni ana daghan pud siyang nahatag diri sa amo ang mga kabataan nga nag-eskwela maka-avail sa PYSP scholarship. No. Daghan diri sa akong mga kabataan.
Uban nga mibisita ning lokal nga prensa sa maong talungan sa Igbo sa Upper Inuman si Mr. Saher Hamok, Igbo Community Organizer sa Sindangan, uban sa Agricultural Technician gikan sa OPAG. Ikat dinhi sa Barangay Upper Inuman, Sindangan, Lori V. Cabilin sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalampuan. Aron ma-update kamo sa mga tinuod nga mga balita, please like and follow our Facebook page sa Provincial Information Center Zamboanga del Norte. Pwede usab ninyo kining i-share aron mas daghan sa atong katawhan ang makahibalo sa tinuod nga mapanghitabo dinhi sa atong probinsya. Ug mag-comment usab kamo aron mahibaw-an namo ang inyong mga reaksyon ug opinyon. Kini ang Egbo Agribalita. Lady Mary Luya alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuuran, duyog sa kalambuan.